Daghan ang nakilig dihang gipili ni Miss Universe Philippines 2023 Michelle D. Ang Sugbuanong lawyer nga si Atty. Julius Oliver Moeller sa matchmaking segment sa unang airing sa GMA7 sa noontime show nga It's Showtime niadtung Sabado. Busa mas ilailahon pa nato siya pinaagi sa report ni Loan Merondina. I would never ask her to stop chasing her dreams, even if that means we would spend less time together. I understand how important her goals are for her career, so I could never ask her to make that sort of sacrifice, because I believe that a relationship should add to your life and not take away from it. Kini ang usa sa mga tubag ni Atty. Julius Oliver Moeller sa matchmaking segment sa It's Showtime nga nakabihag sa kasing-kasing. Dili lang ni Miss Universe Philippines 2023 Michelle D, apan lakip na sa tanang mga Filipina nga mitan-aw sa maong noontime show. Ang Sugbuanong Sporty lawyer nagsilbing usa sa mga searchies sa Especially For You segment. Human mag-trending sa social media ang maong segment, daghan ang nakuryoso ug buot maila-ila pa ang batan-ong lawyer. Ang 32 anyos nga si Atty. Oliver, usa ka half German, half Filipino ug mo'y kasamtangang PRO sa Integrated Bar of the Philippines Cebu City Chapter. Gipakataw si Atty. Oliver sa Germany sa iyang inahan nga lumad nga taga Lapu-Lapu City ug sa iyang amahan nga usa ka German marine biologist. Ikaduha siya sa tulo ka managsuon. Dihang nag-edad siya og 2 anyos, nahukman sa iyang mga ginikanan nga sa Lapu-Lapu na manimuyo. Busa, sukad nursery hangtod high school sa usa ka pribadong tunghaan sa Lapu-Lapu City siya nagtungha. Ug mibalhin sa usa ka dakong universidad sa Cebu City diin siya migraduar sa kursong Political Science ug mitapos sa iyang abogasya. Apan kay buot pa niyang palambuon pa ang iyang kahibaw. Mitungha ug nagtrabaho siya sa Australia sulod sa 4 ka tuig diin niya natapos ang Masters in International Law ug nalakip sa Dean's Honors List. Nahatagan usab siya og Pro Bono Award nunod sa pag-volunteer niya aron matabangan ang mga persons with disabilities dito sa Australia atol sa iyang free time. Sa kasamtangan, usa siya ka private practice lawyer kinsa puliki usab sa pag-handle dili lang sa ilang law firm apan lakip na sa ilang negosyo. Apan taliwa sa iyang super busy schedule, gigahinan usab og oras ni Atty. Oliver ang iyang mga gikahiligan nga sports. Gawas sa golf, mahilig usab siya sa basketball, track and field, Olympic weightlifting, CrossFit ug swimming. Gani niadtong 2019, nalangkat niya ang kampyonato sa ICN Australia Men's Physique. Nunot sa maayong pamarog o good looks, pipila kahigayon na siyang may mga offer nga mosulod sa show business. I have a lot of things that I'm juggling right now, so it's kind of hard to leave Cebu. So I think for now I will be based in Cebu. But again, the door's always open. We never know, di ba? I mean, last week I would never have imagined na ako ano na position now. So yeah, we'll see where life takes me. Naghupot og dual citizenship si Atty. Oliver apan mas gipili niya og sa iyang pamilya nga dinhi sa Sugbo manimuyo. I might be half Filipino, half German, but I think my heart is more Filipino. I was raised here, all my friends are here, my support system is here. There's a million things to love about the Philippines, so it's hard to leave. And the weather's amazing. Although init kayo the last few days, pero mas nindot yun dire. Pulos na minyo ang iyang duha ka mga igsuong babay. Pusa ang pangutana. Single pa ba si Atty. Oliver? Yes, single. Very single. Been single for a while. Was never really actively looking for a partner, but since last weekend, we'll see. Someone who shares the same values as I do, and someone who's just free-spirited, adventurous, goal-driven. That would be, I feel like, the perfect match for me. Uban ni Marlon Malgazo, Loan Merondina, Balitang Bisdak.